Higala, kumusta o mayong buntag? Adlaw Merkules, Oktubre 18, ning tuig 2023. Og ugma 20 kung 19, dili 20, 19 pa kay 18 magkaron. Nagdali man ning akong dila. Bitaw ugma 19, maunay sugod sa kampanya sa mga kandidato sa pagkakapitan o pagkakonsehal sa barangay, sa iski o ang iyang mga kagawad. Sa laktod nga pagkasulti, murag sugod na sa campaign period. Mao manggani nga mangumusta ta, manghinaot ta kung na andam na ba mo. Kay ugma mao na magyud ang inyong gipaabot, ang inyong gibantayan, ang inyong giusikan og panahon ug unya ang mga plano ninyo para sa inyong barangay nga gihikay na maladlad na gyud ugma atol sugod sa kampanya. Ug unya ni ay pipila ka mga impormasyon nga ako unyang pasawan kaninyo nga akong napunit, ako lang gipili-pili ang mga pamahayag sa atong Comelec Chairman George Garcia kay maunay ang ayang bantayan gyud sa atong mga piliunon sa barangay o sa iski, no? Mga chairman, kapitan o mga konsyales. Ang ayan nga timan-ani ninyo kay mao kini ang importante gyud kaayo kay aron nga dili mausik ang atong kahago nga ma-disqualify ba niya ta. O malikon ko good morning sa tanan natong mga kaigsuunan nga tigpaminaw ni atong tulumanon panginlabot nga inyong mabati pinaagi sa atong website www.pipitoradio.com o sa Facebook page sa www.facebook.com Lungsuranon Radio. Balikon ko, kining atong tulumanon panginlabot, mabati pinagi sa Lungsuranon Radio Philippines sa atong website www.pipitoradio.com o sa Facebook page www.facebook.com Lungsuranon Radio. Okay, kumusta sa mga kahigalaan nato sa Kwarto Distrito, sa lungsod sa Albuera, Kadanga, Matag-o, Palumpon, Isabel, ug Merida. Ready na ba sad mo? Hinaot nga ready na ang mga kandidato sa barangay, sa pagkakapitan, konsehal, iski ug mga konsehales sa nakalain-laing barangay diha sa Kwarto Distrito. O unya, mangumusta sad ko sa mga opisyalis diha, sa mayor, vice mayor, mga konsehales sa unom ka munisipyo o ang ilang mga incumbent nga mga opisyal sa barangay. Labi na nga ang mga incumbent nga wa na managan, nagpaabot na lang mapulihan sila sa bag-ong manlingkod o kunya manghinaot sabta nga ang atong pinili ay gyud sa kay pila naman lang sa kaadlaw, Oktubre 30 kay ang kampanya sugod ugma 19 matapos pagka 28 kay pagka 29 pahuway ba na sibo sa reglamento o gipakanaog nga regulasyon sa Comelec. Pahuway pagka 29 kay pagka 30 mauna ang piniliay. Hala, hinaot nga magsunod mo karon kay ato ning hisgutan kining pipila ka mga impormasyon nga may kalabutan sa sugod nga kampanya ugma ug unya sa mga gimbuhaton ninyo, mga tulumanon nga inyong sundon, kamong mga kandidato, kamong mga pili hasta ang dili mapili kay kadto sang mapili buhatag magyud sa ilang mga expenses, sa ilang gasto, sa donation o uban pa gawas sa nakadaog hasta sad ang napildi pareporton sad sa Comelec. Ato niya nang hisgutan din kahuman ining atong paghisgot-hisgot sa pipila ka mga importante kaayo nga mga tinagsip sa mga balita. Una nga atong hisgutan higala
malipay ta niini og hinaot nga matinuod no. Kay naghiskot naman sa to nga magpalit gud og o kining baboy dito sa gawas. Magpalit naman sa tagbaboy kuno dito sa gawas. Nga gani gisupak man ni sa sinag. Kay maayo tingali sa ugali. May suggest man ta nga mas maayo tingali nga pangayuan og record ang tanang mga regional director sa nagkalain-laing region sa nasod pagpangutan-on gyud ug wa na ba shortage na mas baboy ha kay tingalig maparehas bugas nga ang nagsakripisyo itaon ang mga mag-uuma kay ang mga ang bugas nga nagabot nga imported nahimo naman hinuong kakompetensya sa mga local produce nato nga bugas. Okay, mao nga hinaot unta nga kining balita nga atong nadawat karon matud pa sa Department of Agriculture supply kuno og presyo sa baboy ug bugas stable hashtag ni Dota nga balita sa ato pa wa nay importasyon kay og dunay moingon nga i-import bisan panining ilang pahibaw wa na gyud makaingon na kita nga surikbot na gid ang tinguha ang porsyento na gyud og kasabutan mo'y gipaabot mo'y gikinahanglan mao nga hinaot unta by base kung tinuod kining gibalita nga ang sa gikan sa Department of Agriculture di sad tingali ni sila mamakak kay masoko sa tingali si Presidente Bongbong Marcos og dili sila magsultis tinuod nga ang supply og presyo sa baboy og bugas stable hangtod ni sa katapusan sa tuig niining 2023. Sa ato pa bag-o man sa tang nag-ani pa nagsige bag-o pa nagsige pa manggali og ani tingali pagkakaron ug unya dalipay sabta nga maarang-arang kuno og abot karon gawas ni adto mga area sa Central Luzon ug uban pang dapit nga medyo gilunupan kay naapektuhan magyud ang ilang abot sa humay sa mga pasi no kay ang uban naanod ang uban nilagom ug unya wa nagipresyo nga maayo so manghinauta balikon ko ug ako gini ikalipay balik-balikon kining pahibaw nga ang supply og presyo sa baboy ug bugas stable hangtod sa katapusan sa tuig matud pa sa Department of Agriculture. O ngunya, lain nga tinagsip sa balita nga atong napunit, mao nga ambot ngano ba ni nga wa bang gini babantay sa atong mga ahensya sa kagamhanan kining hacking kining pag-hack sa mga opisina sa atong kagamhanan. Kay gani, matod pa niining text nga atong nadawat, mga ahensya sa kagamhanan, kuwang mangugkuno og IT. Kuwang kunog IT personnel nga maoy mututok sa mga cyber attack. Kini, pahayag ni nga gipagawas sa National Security Council. Sa ato pa, ang sa National Security Council, may pagawas og impormasyon nga unsaon man nga inyong kuwang manggugkuno sa mga IT personnel ang atong ahensya sa kagamhanan kuwang sa IT personnel nga magbantay nga mututok sa kanang gitawag og kanabang mga cyber attack kay bisan ang NPC kun ang PNP Philippine National Police murag gibirahan na sad gihak na sab sa nalipay na lang ta niining report nga ang nahak nga PhilHealth video naka-recover na kuno sa ato panaulian na manghinaota nga wa gyud unta kayo importanteng record nga nakuha sa mga hacker ug unya video nga makaapektar sa serbisyo sa PhilHealth ug unya in town ang mga membro ug mga empleyado niini
masakripisyo. Mao nga hinaot unta nga kining mga lakang nga kining na matikdan nga mga ahensya sa kagamhanan kuwang sa IT personnel mao unta ni tutukan ni anang mga na magani tay mga pundo gikan sa mga ahensya nga gikuhaan og intelligence o confidential fund nganong di man niya pagkaan ang Department of Information Communication and Technology kamaoy gisugo ni Presidente Bongbong Marcos nga bantayan gyud nga imbestigahon kining mga hacking nga nahimo o gihimo sa mga nagkalain-laing ahensya sa atong kagamhanan. Mao nga hinaot unta nga kining pasabot sa National Security Council makapabukan ni sumata sa atong mga opisyalis sa nasod labi na sa atong mga kongresistang senador aron nga magahin og pondo para kay kanang giingon lang sa Department of Information Communication and Technology nga kadaghanan sa ilang mga personnel dili mga regular mga kanang gitawag nga unsay nga ini kanang high kanang casual o uban ana tingali mga kanang kontraktual pastang di kuno ta makapaabot nga og ang kagamahanan dili magahin og dakong kwarta aron isohol ni atong mga IT expert nga mao'y atong gamiton nga musagang mo imbestigar mugukod ni atong mga cyber attacker mga nag-atake sa mga nihimog cyber attack sa mga nagkalain-laing opisina dili ni sila magbulampuson kung dili gyud mga kwalipikado o kanabang inyong mga eksperto na mga IT expert mao nga manghinauta nga niining namatikdan sa National Security Council nga lagi ang kakuwang sa indunta kakuwang sa personnel sa IT personnel ang ayang kuno untang tutukan sa kagamhanan kuwang sa IT personnel nga mututok sa mga kanang hacker mga hacker nga nagsige na og li sa mga record nagsugod na og kakuha og pipila ka mga opisina nga naigo sa hacking mga kaikilaan manghinaota nga kining gihimo karon tinud-on gyud sa National Security Council pagpasabot ang atong mga opisyalis ang Congress o ang Senado og di manggali direkto ngadto sa Office of the President nga it is an urgent kuang yun message nga ipadagat sa Presidente nga kung gusto kita nga mahulog kining cyber attack sa mga opisina sa atong kagamhanan ug maprotehian nato ang mga importanteng record dan nakinahanglan tag mga tawo nga dili casual, dili kontraktual ug unya duna sa dako kaayong eksperyensya sa IT. Mao nga hinaot unta nga dungon ug mabatian kining atong paghisgot-hisgot dinhi ning atong tulumanon karong buntaga. Okay, mutikang taglain nga balita no mga tinagsip sa balita. Ana hinumduman ta nga ang unang naigo ang PhilHealth. PhilHealth nga naigo sa hacking. O niya ni ay text karon nga ato kon na dawat nato nga balita tinagsip sa balita nga kadto kuno mga opisyal sa PhilHealth mga opisyal ug empleyado sa PhilHealth nga palpak wa ba kuno makabantay ug wa makabantay sa hacking nga nahitabo o nagpasagad lang murag baton pa ibalhin kuno mao'y pangayo sa Department of Health no nga ibalhin kining mga palpak nga opisyal sa PhilHealth sa lain nga ahensya og kini kay pagkakaron kining magsingabot ang eleksyon wa na may
di naman tugutan og transfer ang mga empleyado kanang balhin-balhinon kay tinganing gibalhin lang tungod kay kontras politika. Matod pa dire sa balita nga atong nadawat, pagbalhin ining mga palpak nga opisyal o empleyado sa PhilHealth sa lain tingaling ahensya o unya pulihan og mga epektibo makabaog yun. Dunay kaisog nga mutuban sa ilang katungdanan, approve kuno ni Comelec. Sa ato pa bisag singabot ang eleksyon pero gitugutan kini Comelec kay nakakita ang Comelec sa tuyo og tinguha nga lagi mabadlaw inyong ta maepektibo sad ang serbisyo sa PhilHealth kay usa ni sa mga importanteng ahensya nga makatabang kaayo sa mga pobre natong kaigsuonan. O ngunya nalipay ta nga tungod tingali sa tinguha nga madaghan ang mga turista nga mobisita sa atong nason. Ang komisyoner sa Bureau of Immigration, si Commissioner Tansinko, may pahibaw nga kini kunong 150 isitik ka nason dili na kinahanglan og bisa og sayon kini di na kinahanglan og bisa ug buot sila nga musod sa Pilipinas. Sa ato pa manghinaot samtang mausab ni ang mahitabo nato ug muadto samtang ni 150 isitik ka mga nason di na sab kinahanglan nga hago-hagoon ta pagastoon ta pagkuha og bisa pag-adto sa ila kay sila ta malay kanamang hayahay man nga musod matud pas tinagalog malayang pumasok sa papasok sa Pilipinas. Sa ato pa sayo na nila pasod na sila makanganhi matud panitan 5 makabisita sa Pilipinas kining 150 isiti ka nasod nga silingan nato nga mga higala nga wa nay kinahanglang bisa ug musod sila dinhi sa atong nason. Okay, lami kayo ng paminahon. Lami kayo ng huna-hunaon ba nga sa ato paday hinay-hinay ta nga mihimo og mga lakang nga aron nga magmalampusod ang atong turismo din sa Pilipinas, doon na tayo mga arrangement nga mga gihimo. Okay, sunod nga atong tinagsip sa balita bao nga ang 78 kuno ka mga Pinoy, mga Pilipino nga na-stranded sa Israel sa Gaza border, ang problema kuno in town nila tungod kay nagkahurot na ang ilang pagkaon pastila no. Sa ato pagkikini kuno kung border sa Gaza padung sa padung sa Egypt kuno tuwa dito nagpundok kay ablihan wa pa man kuno ablihi kiting gitawag nga kadiyot tagod ato nagun tan-awon to ang atong gibalita kagahapon unsay nga ni adtong area dito nga matud pa adto magpundok ang mga Pilipino. Unya nagpaabot na lang nga inig abli niini makasud sila ngadto na sa Israel sa Egypt ug unya maluwas na sila wa nay problema. Kanang gitawag og Rafah border crossing sa Egypt. Tuwa dito daghang kuno ning mga Pilipino nga napundo dito ug unya ang nakasakit kay nagkahurot ang ilang mga pagkaon. Mura kunog naglisod na sila sa pagkaon. Okay. Manghinaot lang ta nga maablihan kining Rafah border crossing aron nga makasuod sila ngadto sa Egypt ug unya adto na sa tingali ni sila kuhaa sa atong kagamhanan pauli din his Pilipinas. Pero ang atong nabatikdan nahibaw-an sa pila kato kagato usa gatos bato ka kapin or 200 kapin ka mga Pilipino nga may inunta interesado nga nakagawas sa Gaza Strip kay tuwa magudito ang target karon sa Israel kay tuwa man kuno magpundok dito ang mga Hamas. Giingon nga nianang 200 ka mga Pilipino nga nahagawas sa Gaza pipila daghan sab niini ang dili gustong mopauli sa Pilipinas.
Kini tingali tungod kay kadaghanan nila doon na may mga pamilya o doon tuan na dito magpuyo sa magpuyo sila dito sa Israel. Mao nga hinaot unta nga ma-resolbar kini maong problema. Labi na gyud sa pagkaon kay pagkaon nagali hisgutan ikapas mo na to wa na gyud patay ang lawas. Ungon niya nahibaw-an ni atong usang adlaw nga ang website sa Congress murag nahaksab. Ungon niya niining bag-o karon matud pa sa report nga atong napunit karon sa tinagsip sa mga balita, ang website sa Kamara offline, gi-offline na sab kuno tungod sa kadaghan sa nagtinguha nga manghak na sab. Karon sa ato pa ang offline na sab kuno ang website sa Congress tungod kay namatikdan nga murag daghan na say nag-interest nga ihihak ni aron pagkuha na sab tingali makakuha na sad sila mga record nga ilang gustong gikinahanglan. Ang unya makaingon ako nga manghinaota nga kadtong tinguha lagi nga mag-hire og mga expert IT ang Department of Information, Communication and Technology matugutan unta ni sa Kongreso o labi na sa Senado o sa atong presidente. Naghisgota sa Kongreso o Senado kay sila hikay ugahin para niini unyang mga importante mga eksperto nga mga IT nga hayron kung pananglitan magali mutugod sa si Presidente Bongbong Marcos. Okay. Sunod nga atong hisgutan mao kining mga matud pa diri hain na ni mga senador kuno iginiit mga senador iginiit nga tagaan og intel og confidential fund ang Department of Information, Communication and Technology nga tungod kuno sa nagsunod-sunod nga hacking. Kini maayo ni kay gikan na nila kay ang congressman sa God mo'y nagkuha niini. I-appeal man ni sa Office of the Vice President, sa Department of Education, sa Department of Agriculture, Department of Foreign Affairs, ug kining DEC mao man ni sila lima ka ahensya nga gikuhaan og intelligence intelligence fund kanabang confidential og intelligence fund. Nalipay ta nga niining balita nga atong napunit karong buntag murag matagaan kini sila kay mga senador kuno murag naninguha gyud nga matagaan og intelligence o confidential fund ang Department of Information, Communication and Technology. Ang ogon niya matud pa sab diri kini na ang mahitungod sa eleksyon nga atong giingon lagi nga sugod ugma sugod ang kampanya. Sa interview ni Comelec Chairman Garcia, ikaw nga kandidato, magsugod na gali ang kampanya ugma, makahimo na mo pagpapilit og mga uhas volunteers ninyo sa designated area. Ugon niya, mga pangutana, ang mga pribado nga balay, mahimo bang kabutangan? Matod pa sa Comelec, ni Comelec Chairman Garcia, nga mahimong kabutangan kuno sa imong campaign material ang private nga property, pero mananghid ka sa tag-iya. Sa ato padili kay eleksyon bitaw ni, diretso ko na lang papilit. Dodong, maayo tingaling nga makigsulti sa kastag-iya nga, Sir, Ma'am, Loy, mahimo ba nga akong ipapilit ng akong propaganda diha niya ng imong bongbong kay lagi kandidato man ko. Mas maayo nang mananghid. Kay og musugot sa gali ang tag-iya kana siguro na nga usa na sa mubutar nimo. Pero mobalibad gali na sa ato pa wa magkasabot
Dili mananghid ang Oh, tagiya. pero ang importante yun, mananghid yun. Mananghid yun. O unya, ani ay ako gustong klarohon. Maayo ning hisabtan pag-ayo. Kini lang duha usa mo akong gipunit kay importante maguni. Gidili ang pagpanghatag og t-shirt, sombrero, o kanang gitawag nga baler. Amo to sa man ang baler. Baler, t-shirt, sombrero nga may hulagway sa kandidato. Nga sa ato pa, wa di ning pagpanghatag og mga t-shirt og mga sombrero, baler sa nga dunay hulagway sa mga kandidato. Busa ikaw nga naminaw kanako karon, kung doon na kay gipa-imprinta nga t-shirt nga naa ang imong naong og unya kandidato ka pagkakapitan o pagkakonsihal, gidili kuno ni matod pa ni Comelec Chairman Garcia. O kunya, ang usa sa mga importante nga itisok sa huna-huna kay pipila ra maguni kaadlaw ang kampanya. Sugod ugma ngadto sa 28 mao ang katapusan nga adlaw sa kampanya pagka 30 eleksyon na. O kunya, ang importante nga itisok sa huna-huna mao nga ikaw nga kandidato mapilde ka man og makadaog mo report ka gyud sa imong expenses, sa imong gasto sa kampanya. Imo sang i-appeal pag-report ang donasyon nga imo nadawat og doon na may donasyon. Sa laktod nga pagkasulti, mga kaigsuonan, maunay pipila lang ka importante usa nga atong gihisgutan, akong gihisgutan karon dinhi ning atong tulumanon mahitungod sa sugod sa kampanya ugma ug sa mga gidili. Balikon ko, ikaw nga kandidato, pangita gyud usa asa madapit ang disinig ang gigahin nga area diin adto ipagpapilit ang inyong mga propaganda. Kay maton para ba ni Garcia, ni Chairman Garcia, ang fire department ug ang kapulisan mao'y ilang partner nga manangtang sa inyong mga propaganda ug uhas bulagtes nga ipamutang niadang mga gidili nga mga area. Aron nga dili mausik ang imong gigasto sa imong propaganda, sa imong uhas bulagtes, mas maayo tingali nga og magpapilit ka man sa mga pribado nga balay mananghid ta, no? Ako gining giuna karong paghisgot kining tulo ka importante lang nga unsay pahibaw ni Comelec Chairman Garcia, George Garcia, pahitungod ining mga nangandidato o mangandidato o kung mga kandidato ang ilang mga gidili o ang angayan nilang buhaton aron nga dili ta ma-disqualify. Okay. Sunod nga atong hisgutan sa tinagsip sa balita mao kining uni ay tics nga atong dadawat mahitungod ni ning akong hisgutan mahitungod sa kanang pagpapilit lagi pagpapilit sa imong propaganda sa private nga kuan nga building, ano? Maton pa dire. Text. Good morning, Mr. Pipito. Og dili mananghid sa tag-iya nga magpapilit sa iyang mga propaganda, ang tag-iya may katungod pagkuha o pagtangtang ni ana. Kinsa mo ning kinsa ning nagpadani ini. Pero sa ato pa, og dili mananghid sa tag-iya nga magpapilit sa iyang propaganda ang kandidato, ang tag-iya may katungod pagkuha o pagtangtang ni ana. Ang natural. Kinsa mo day? Ayaw kung ina nga mananghid pag yun ang tag-iya nga tangtangon. Kadakong katawanan. Nahala. Mo padayon ta nining atong mga hisgot-hisgot karong buntaga sa tinagsip sa balita. O ngunya,
ni ata ni anata sa mga ano ba importante nga hisgutan nato karong buntaga kay human naman ang atong tinagsip sa balita ari nata sa pipila ka mga importante nga mga impormasyon kon mga kalihukan nga nahita kon napatik sa atong mga mantalaan. Ang Kongreso itaon medyo maton pa diri sa balita no. Ako lang basahon kining tinagalog. Pero ato na lang hubaraw nagbinisaya nga ang Kongreso naguol kamara ikinalungkot nga sa ikinalungkot ang sinabi ni ex-president Duterte nga pinakabulok nga institusyon kuno ang kamara sa pinakabulok ka institusyon sa pamahalaan ang kamara. Nga sa ato pa ug ato ning hisgutan o gamay nga sa obserbasyon ni ex-president Duterte kuno nga ang Kongreso mao kunoy pinakabulok nga institusyon sa pamahalaan. Gani daghan sa mga kongresista nga medyo mi-react niini. May pabati sa ilang mga huna-una. Nganong tungod ba lang tingali kuno kay reaksyon ni sa presidente nga paglaban nga sa iyang anak kang Vice Presidente Sara Duterte Carpio nga gikuhaan lagi kuno sa Intelligence o Confidential Fund nga pondo sa Kongreso. O gani ang ayan tingali sa makaingon ta og pinakabulok nan maapil kabulok niini kay daw na may iyang mga anak ado na may iyang anak nga naa diha kongresista o uguan magay majority usa sa mga majority leader man tingali ni si Paulo Duterte ug mao kana nga moingon ang pinakabulok nga ahensya kuno nga institusyon sa pamahalaan kuno mao ang kamara kung maingon niya na ang pamahayag sa presidente, makaingon ta nga maapil-apil niini ang ang sa iya sang maapil niini ang iyang anak. ang iyang mga supporter kaniadto sa presidente pa siya ug niya hangtod karon naa pa sa Kongreso. Okay. Ug niya maayo sa tingali nga unya ni ay atong text nga nakuha o nadawat nakuhaan wa na bagyo kuno di ay gahin para nga gihurot makunog kuha sa Kongreso o sa Kongreso ang mga pundog sa DepEd og niining 5 ka ahensya nga gitangtang wa na bagyo kuno gibilin gihurot bagyo kuno pagkuha ang ilang pundo. Matod pa, niining atong nakuha nga impormasyon base sa atong gibasa ni atong usang adlaw, mao ni nga dili na dunay gahin nga gihatag niining mga ahensya nga gikuhaan sa Intelligence o Confidential Fund. Pero matod pa niining balita nga atong nakuha, imbis confidential funds ang maong mga ahensya kuno makadawat og gahin gihapon para sa maintenance and other operating expenses. MOOA. MOOA. Kon maintenance and other operating expenses. Sa ato pa, doon na gihapon ay gigahin nga pondo ang Kongreso niining 5 ka mga ahensya nga gikuhaan og confidential og intelligence fund. Matod pa sa atong akong usbon ko para nga makabati ang nag-text nato karong buntaga nga matod pa dire instead imbis confidential fund ang mao kunong mga ahensya nga gikuhaan sa confidential fund makadawat og mga gahin
para na sa maintenance on other operating expenses. Unya mao kini ang ilang madawat ang sa 30 million para kuno sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Unya 25 million sa Department of Information, Communication and Technology. 30 million para sa Department of Foreign Affairs. 50 million sa Office of the Ombudsman. Og 150 million para sa DepEd, government assistance to students and teachers in private education. Nga sa ato pa, wa kidi ay inunta, wa lay pundo nga gitawag nga para sa confidential. Pero dunay gahin nga madawat para sa maintenance and maintenance and other operating expenses. Mautong akong gibasa. So hinaot nga naklaro kini og unya do ato sang punan ang pipila ka mga impormasyon nga atong nadawat mahitungod na gigihapon ni ining bigni mahitungod ni ining confidential o intelligence ban nga matod pa dire sa nakuha nato sa kolom gisuwat ni Ana Marie Pamintuan nga maoy editor-in-chief sa Philippine Star. Ang iyang kolom, iyang giuluhan og an embarrassment of secrets. Matter pa niya dire ni ara matter pa dire kini kang presidente Duterte gihapon nga pamahayag katong giingon nato nga ang iyang pag-ingon nga ang pinakabulok ang kamara ang pinakabulok nga kuno ahensya sa atong kagamhanan matud pa dire ni dugang pamahayag ni presidente Duterte ni ex-president Duterte matud pa niya si ex-president Duterte sa iyang tinguha pagdepensa sa iyang anak si Vice President Sara Duterte milatigo ni Speaker Martin Romualdez nga gituhuan nga widely believed to be the ambitious matod pamahayag si Presidente Duterte ex-President Duterte kuno sa iyang uncharacteristic defense. Iyang depensa lagi sa iyang anak nga Vice President milatigo ni Speaker Romualdez nga gituhuan nga kuno widely believed to be ambitious tambaluslos. Gamit in term of tambaluslos. Ambitious tambaluslos. Home Vice President Sara has had a slump after after that failed attempt to unseat President Marcos' favorite cousin from the House post. Romualdez has been feeding Congressman Kuno with cash because of his presidential ambition. Duterte claimed as he called for an audit of the House of House expenditure. Sa ato pa nagtawag sa si Presidente nga kung gipangayuan man og accounting ang Vice Presidente sa gigahin nga confidential o intelligence fund sa iyang opisina o sa DepEd. Angayan sab kuno tingali nga iya sang gitawag ang kuha paghimo sa paghimo og audit sa House of Representatives. Ang nakaapan lang kuno matud pa ni unsengan ining Ana Marie Pamintuan matud pa dire ni Ana Marie Pamintuan nga ang kuang kuno ang mga kanhi advisor, political advisor ni Presidente Duterte nga nasayon unta sa ilang gisulti could be referring to the annual extraordinary expense allocation of 1.5 billion to 2 billion enjoyed by the House, enjoyed by
gipahimuslan sa House of Speaker. No wonder Gloria Macapagal Arroyo allegedly plotted ko though she denied it, to replace Romualdez when GMA consequently was stripped for her post as senior deputy speaker, her ally BP Sara through ang sana may biya gani kuno sa lakas CMD. Unya giingon pa dire ni Pamintuan, the House super majority is circling the wagon, taking offense at Duterte's description of the chamber as the most rotten institution and pointing out the office of the president had the greatest source in CIA in confidential intelligence funds during his watch. Dili sa kuno ang ayan mahino makalimtan sa presidente nga atol sa iyang termino ang iyang opisina, ang Office of the President, mo'y kinadakuan nga nagdawat og confidential og intelligence ban. Matod pa ni House Secretary General Reginald Velasco, matod pa niya matod pa ni Secretary General Reginald Velasco nga ang Kongreso kuno wise confidential intelligence fund has no CIF and its extraordinary miscellaneous expenses are subject to regular accounting. O sa ato pamatod pa ni Secretary General sa Kongreso nga si General Reginald Velasco nga why CIF ang Kongreso. Hinoon doon ay extraordinary miscellaneous expenses nga subject sa regular accounting and auditing rules. Ang Kongreso kuno nipasar sa audit sa kuha. Senators led by Senate President Meg Subiri miingon sab the same thing. Midinay sila ang Senado sab nga ang mga membro nila why confidential fund. Pero matod pa dire ni anasayn midipinsa ni Presidente Duterte, ni ex-President Duterte. Ang iyang former spokesman si Harry Roque nga kanhi party list congressman o iyang tigpamaba ni Presidente Duterte, matod pa dire extraordinary and miscellaneous expenses are worse than confidential intelligence funds in public accountability environment with no OR or other documentation required during his stint in Congress. Roque said, all that we required was a certification expenses. That sounds more that sounds more opaque than an acknowledgement receipt. Balikon ko ha. Gihisgutan man din ni Pamintuan nga dili unta makalimtan nga sa panahon ni Presidente Duterte ang iyang opisina, ang Office of the President, mo'y kinadakuan kaayong pundo sa gigahin sa confidential intelligence fund. O gani, si Secretary General sa Kongreso, si General Reginald Velasco, ang Secretary General Reginald Velasco miingon man, ang extraordinary o wa kuno sila CIF sa Kongreso. Gani ang extraordinary and miscellaneous expenses subject kuno sa regular accounting and auditing rules. Og unya ang House kuno mipasar sa kuha audit. Mausay gihimo ni Senate President Meg Subiri miingon disimte parihas nga pamahayag nga ang Senado parihas sa Kongreso wa sila'y they have no confidential fund. O unya maunang imitubag sab si ang kanhi tigpababa ni former Duterte nga ni former President Duterte nga si Harry Roque, ang kaniadto party list congressman
og nahimo naging tigpamaba ni Presidente Duterte. Matod pa niya, extraordinary and miscellaneous expenses mas grabe kuno kaysa confidential intelligence fund in public accountability department. Wa bang kuno UR, why official receipt ug other documentation nga gikinahanglan kon maghisgot ta kuno niya nang gitawag og extraordinary miscellaneous expenses. Amo tinuod ba ni? Doon na sila wa to sila CIA, why sila confidential intelligence fund ang Kongreso ug Senado, pero dunay extraordinary miscellaneous expenses. Gamatod pa ni Roque og tinuod banggali nga wa nay OR, why official receipt og documentation kuno gakinahanglan. Sa iya kunong panahon in Congress, matod pa ni Roque, ang gi-require lang kuno certification of expenses. Ispo ko muna. Si kanhi Senador Lacson sad mingon, mayayag sad, mipahayag sad sa si kanhi Senador Pampilo Lacson nga all along having served as senators while the pork barrel was officially removed, lawmakers had many other ways of circumventing the provision. But accounting expenses and patience are needed to peel away the layers that conceal this pork replacement in the national budget. Matod pa dire, thanks, kasalamat ko no, nga kining minyo ko kagubot nga nahitabo diha sa karon kuno sa gitawag og unified team, ang maong mga problema hinay-hinay kuno nga nanggawas ug nagpakita og unsay tinuod. Matod pa sa ato pa ang mga taxpayers doon na kuno mensahe to those who believe they are entitled to unlimited authority without accountability using people's money. Nga sa ato pa ngayon nga magbantay ang mga pinili nato, mga congressman, senador, nga matod pa ang katawhan kuno ang magbubuhis nagpada dunay mensahe nga sila nga nagtuo nga mensahe ngadto sa mga opisyal, sa mga kongresistang senador o uban pang mga leader nga kanang giingon kung sila nagtuo nga sila entitled may paggamit og unlimited, doon na sila unlimited, why kinutuban nga kagahom paggamit sa kwarta sa lungsod dan angayan nga kani ilang huna-hunaon. O gani lagi nalipay baton pa niining sinuwat ni Pabintuan nga tungod lagi kuno sa nahitabo nga medyo kagubot na sa unit team sa grupo tingali ni Bongbong Marcos o sa grupo ni Vice Presidente Sara Duterte, murag hinay-hinay na nga nanggawas ang kamatuoran. Dan manghinauta nga kining atong paghisgot-hisgot karon makatubag sa pipila ka mga text nga atong nadawat nga may kalabutan lagi niining panagbigni mahitungod sa confidential o intelligence fund. Benz, unsa na bang oras sa deha? Pila na lang ka minuto? Alas 11 na, sir. Alas 11:01. Alas 11 na? Yes, sir. Uy, kaino ko 15 minutos pa. Nahala, di na lang ta maglangan. Ato na lang hangyoon ang atong mga tigpaminaw nga ubanan ta ugma din hining atong tulumanon kay mubalik ta aron sa paghisgot-hisgot sa mga importante kayong mga impormasyon o kasayuran nga angayan nilang mahibawan. O sa dili pa ko manamilit, no? Sa dili pa ko mobiya, ako usang ipadangat ang akong obserbasyon hain ani kadiyot kaayo. Ako paring lilion kay murag doon ako'y nakalimtan nga text nga
tingalig magmahay katong texter nato kay importante magod. Niya di ay usa pa ka pamahayag nga gipagawas ni kanhi dili ni kanhi ni Representante Manuel Dalipi, ang House Majority Leader, nga nahibuong kuno siya nganong gibanatan sila ni Presidente Duterte. Kinahanglan dugagan ang pundo sa mga ahensya nga nakatutok sa intelligence information matter pa niya. Ang ilang gibuhat kuno pagkuha sa pundo nga gigahin ni adtong mga ahensya nga wa magtutok, wa magatiban sa problema sa intelligence information. Mao'y rason nga maton pa diri, wa kami gitago nga pundo sa Kamara pinasikat sa audit nga gihimo sa kuha. Sunod kami ug unsay gi-require sa kuha maton pa ni Manuel Dalipi. Sa laktod ba doon na daghan nasakitan gidi ay gyud pag-ayosan ang Kongreso sa pamahayag ni Presidente Digong Duterte. Di masab nato kalikayan lagi nga ang usa ka amahan mo dipinsa gyud sa iyang anak. Halawa naman tay Sibo pa ni ko alas 11 naman. Salamat kaayo sa inyong pag-uban kanang mo karong buntaga. Hinaot nga si Batala magaproteher kanato kanunay. Good morning.